Kay duna gihapoy kakulangon sa mga bangko ang usa ka tulunghaan sa Polomolok South, Cotabato. Nakahuna-huna ang tagdumala sa tulunghaan ug pinasahi ug makalingaw nga paagi aron makatigom og pondo. Atong sayron kung unsa kini sa live report ni Abby Caballero. Abby. Sara, gihimong lingaw sa mga tagdumala sa poblasyon Polomolok National High School ang ilang fundraising activity, pinaagi sa pagdalit og karaoke, massage og luna say mga baligya nga ilang gitawag og goods for a cause. Karong nagsingabot na ang in-person classes, double time ang mga magtutudlo din sa poblasyon Polomolok National High School sa Polomolok South, Cotabato sa ilang brigada eskwela sa pag-andam sa mga kinahanglanon sa pagsugod sa klase. Apan aminado sila nga duna pagayod kulang. Pipila na lang kaadlaw una ang pagsugod sa in-person classes dinhi sa poblasyon Polomolok National High School. Apan problema pagihapon ang kakulangon sa mga bangko sa mga estudyante. Busa nagtinabangay karon ang mga ginikanan ug ang mga magtutudlo sa pag-repair sa mga bangko nga pwede pang mapuslan. Matud sa mga tagdumala sa tulunghaan, kinahanglan gayud kuno nila nga magtigom og pondo aron makapalit og mga materyales. Busa mao kini ang ilang nahuna-hunaan. Karaoke for a cause. Sa kantidad nga 5 pesos matag kanta, nalingaw na ka, nakatabang pa. Alang sa mga buot mag-relax, pwedeng mag-avail sa ilang massage chair nga 30 pesos matag 5 minutos. Duna say goods for a cause, diin nakadisplay ang mga gulay, prutas, mga sinina ug uban pang items nga ilang ginabaligya. Sumala sa principal sa tulunghaan, 30% sa ilang kitaon maoy gamiton sa mga kinahanglan sa tulunghaan. Yun din po ang source namin to augment the materials that could be used in the minor repairs ng mga classroom, ng mga upuan. Samtang ang mga estudyanteng sila si Trisha ug Jana excited na sa in-person classes sa Lunes. Lakip matud pa sa ilang pagpangandam ang pagpaturok og COVID-19 booster dose. May teacher na kami sa harapan na magturo kasi mahirap po yung self-learning. Nagpa-vaccine na rin po para safe dito sa school. Nagpa-vaccine po ako para for protection po sa amin. At the same nagbili din kami ng mga school supplies, tapos mga health kits po, mga like alcohol, face mask. Sara, nanawagan sab ang maong tulunghaan sa mga buot modunar ug mga materyales ug ginauhag sab ang mga ginikanan nga makig-alayon sa Brigada Eskwela nga mulungtad hangtod Agosto 26. Sara. Okay, dagang salamat, Abby Caballero.